Dili pinaagi sa kuan ko dili. Pinaagi lang sa pag-share sa word of God, pag-promote dili sikta. Ang isgutan nato dali karon, pagluwas dili pinaagi sa ron kun dili pinaagi ni Kristo ingon nga manluwas gidawat ba si Kristo Jesus ingon nga manluwas. Na karoy mga kuan karon diri kung unya sa human sa pamayag human sa pagtapos nay gospel track nga akong ipanghatag lang sa inyo nara ba niyo kung inyo bang dawaton. Okay, so good. Good na. Sa ingon sa pagdawat ni Jesus Christ, unsa nimo nga pagdawat ni Jesus Christ, nagaingon diya nga kung dawaton ba nimo si Jesus Christ, ingon nga manluluwas sumala sa unang San Juan 5:11 paingos 12. Unwa 5:12. Ang pagbatuod mao kini ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Kung anaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Kung dili ka mabaton sa mong kinabuhi karon, wala kay kuan mo, wala kay importante ang relasyon sa Ginoo sa imong atubangan. Kung salig ka sa imong kuan lang karon, salig ka sa imong kalingon, liyo na ang binuhat na rin makaluwas. Kung dili, importante dia ang relasyon ni Jesus Christ sa pagdawat. Kung giunsa man pagdawat mo si Jesus Christ, ingon nga manluwas or sekta, mo na ang giingon dia sa diri sa kuan. Isa ni ka bersikulo lang akong gamiton sa karon. Pero ang Bible ingon gyud sa kuan gyud. Dili man ang kinabuhi, ang atong kinabuhi, importante ang relasyon niya sa Ginoo at bangon. Dili pinagi sa kung sa pay mo reliyon, sudlan mo, musud pa kag 2,000 ka reliyon pay musudlan. Puta na dia, napay ka relasyon sa Ginoo. Importante ang reliyon. Oh, not the group po. No religions. Oh, kung dili pagpadayag lang ni Jesus Christ ingon nga manluwas. Okay. Sa unsa gid nga paagi nga sa pagdawat ni Jesus Christ ingon nga maluwas ka. Importante. Dawaton si Jesus Christ ingon nga manluwas. Sa time nga ikaw karon kung nakuan pa ni si Jesus Christ kung guba imong kinabuhi permanente. Diyos gyapon. Mukhang ka ni Diyos imong pagsimba sa usa ka sekta, karelyon kung nakasalulong sa dimayo, nakasalulong sa dili insakto. Daw imong importante dia ang relasyon niya sa Ginoo nga imong kanon, imong magigsulti ka atubangan sa Ginoo. Okay. Oras pa? Wala pa. 3 minutos. 3 minutos na 3 lang. minutos na lang. Sige. Sige. Sumala dire sa kuan, sumala dire sa Juan kapitulo ay Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ug 7 nag-ingon ang atong kasing-kasing diha kang Jesus Christ mo importante day atong teksto brad Roma 10:9 Roma 10:9. Payos 10. Ano 10 Roma 9:10 payos 10. Kita makita na. Roma 10 sa palit lang na excuse Roma 10:9 day Roma 10:9 Roma 10:9 apa din muna ana do ni kuan maluwas ka kung ipahayag mo ang si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing mo tuo nga gibanhaw siya sa Dios gihimo kitang matarong kay nagtuo man kita sa kinasingkasing gayon ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini oh sa ato pa day paglansang ni Jesus Christ day sa cross day dili ingon nga ang gipakamatyan niya religions nagpakamatay siya dili ingon nga sekta kun dili nagpakamatay siya gumikan sa atong sala ug gikuan tatanan dapat kita tayo nga ilan sang pero siya ray nagpakamatay sa cross gumikan sa atong masala aron mabayran tan tanan okay so ang atong kuan ni karon gyud nga si parte ra sa kanang kinabuhi ni Jesus Christ pud ba kapag lansang sa cross nga dili gyud ingon nga pinaagi gyud sa reliyon Last 2 minutes. Sige. Last 2 minutes na. Direta sa John 1:12 sa pagdawat ni Jesus Christ. John 1:12. Direta sa sinulat ni San Juan 1:12. Ingon nga apan katong midawat og misalig kaniya giatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Sa ato pa kung mudawat ni Jesus Christ mahimo na kang anak ni Jesus Christ nining
kagabi kung imo siyang pagkadawaton ni Jesus Christ. So, Oh, ganit ka ba? wala itong kaugalingon yun nga, tante, relasyon ka ni Jesus Christ. O, karon wala na, okay ba sa inyo? Doon ay gospel tracks nga kung ipanghatag ba karon basahon. Last 1 minute. Ihatag Kuman sa kumayang mo, Brad. Sige. Okay na, sige. Napay 1 minute. Napay 1 minute. 1 minute pa day. Oy, Ikon sa imong gasprat Ilo ka. Kaya among aron mo sa ko. Dili, unya ra pagkuman mo. Ah, yeah, Unya ra. sige. Kuman sa pamahayag mo, Brad. May problema o. Sige. Anay gospel tracks. Okay. Okay. Nya ako na pod. O sige, imo na sa Brad. Sige. Kay mura glass na ang kwan. Glass na kay. Sige, ihatag na niya 7 minutos. Ah. Sige. 7 minutos. Kaila. Ayan, kuan. Saba og oras na. Kinsa yung ngalan nimo? Okay, time start. Noel Okay, now. Paisones. Emil Paisones. Ako si Noel Paisones, usa ka Catholic Faith Defenders. Ang giingon sa akong igsuon nga si Kristo ra kuno ang manluluwas, wala na gidili sa Katoliko. Pero ingon siya nga wa kuno ilabot ang relihiyon. Luoy kay natong kaatbang. Kaya ang pulong relihiyon, Brad, gikan siya sa Grigo nga terskia. Terskia. Nga buot pasabot pagsimba. Sumala sa Webster Dictionary, religion, any system of faith or worship. Bisan unsa kuno nga klase nga pagtuo, matud pa niya ganina, pagtuo kuno lang kay Kristo. Ay relihiyon man na any system of faith, Brad. Any system of faith relihiyon na, Brad. Waday ka masaya, Brad. Og ang relihiyon gikan sa Latin nga religare, bind back to God, pakigdugtong balik sa Dios. Ang pakigdugtong nato sa Dios dili ba day makaluwas. Mao man na ang relihiyon. Unya ang relihiyon mao ang pagsimba sumala sa terskia. Kung magsimba ta sa Dios di day ta maluwas. Oo, maluwas gyapon. Ang Biblia nag-ingon, Brad, Hebrehanon 10:23. Nag-ingon sa walay ukon-ukon, pangusgan ta pagpupot ang paglaom sa atong tinuhuan. Rebranon Jess. 10:23. Grace. Panguptan kuno nato, huptan kuno nato ang atong tinuhuan. Ang binisaya sa relihiyon, Brad, tinuhuan. Tinuhuan. Tinuana sa Ang binisaya sa kinat sila nga relihiyon, tinuhuan. O panguptan kuno nato ni kay kini matud pa ni Santiago kapitulo 1 26-27 kung adunay maghunahuna nga siya relihiyoso ug wala siya magpugong sa iyang dila hinunua naglimbong sa iyang kaugalingong kasing-kasing ang relihiyon nining tawhana dili magpulos kini kuno nga relihiyon Santiago, mapuslanon Santiago 1:26 kana kuno nga relihiyon mapuslanon o kini nga relihiyon pinadayag 14:12 iya kuno ni Ginoong Hesukristo pinadayag 14:12 ningon din Brad ani-ani ni ngagdaalang sa pagkamaintuson sa balaan sang naganagabantay sa sugo sa Dios o sa tinuhuan ni Hesus unsa may tinuhuan sa kinat sila, Brad, relihiyon si Kristo day Brad day relihiyon niya ikaw kay relihiyon malas ka ang Dios do na bay relihiyon Biblia sa mga saksi ni Jehova, Brad. Ang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Biblia sa mga saksi ni Jehova, ang Dios wala ba'y relihiyon? Ikaw wa kay relihiyon, pero ang Dios dunay relihiyon. Dos Hari, kapitulo 17, 26, paingon sa 27. Brad, paminaw ha? Niya, busa sila nagtuo. Makabasa ka, Brad? Lihok ko no basa ha, Brad? Ikaw basa, Ikaw Brad. basa. Basta mag-ingon ka nga ako kang limbungan. Okay. Libro na sa saksi niyo ba? Oh, Hindi basa. ni Amday Bosa, Okay, sila okay. nagtaho sa hari sa Asarya nga nag-ingon ang mga nasod nga imong gidistiro og unya mo puyo sa syudad sa Samaria wala makahibalo sa relihiyon sa Dios sa yuta. Ang Dios dunay relihiyon. Nga naman ang Dios nay relihiyon niya ikaw wala. Pagkaluoy nimo, Brad. Unya kining maong relihiyon, Brad. Oh, sige. Ay, Sige. Ako ganina ako magtingo. Sige. Unya kanang maong relihiyon, Brad. Gipasakupan na sa mga apostoles. Kanang relihiyon ni Kristo, relihiyon sa Dios, gipasakupan na sa mga apostoles. Last 4 minutes. Kining maong niya sa 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. Mayong balita Biblia. Walay makalimod usab kadako sa tinago sa atong relihiyon. Ang mga apostoles dunay relihiyon, ikaw ay relihiyon malas. Unsa may giingon sa Ginoo? Sira 41:8 malas kay kayo, Brad. Sira 41:8
ingon ka man nga wa kay relihiyon. Sulat, So, ingon man ka nga wa kay relihiyon, ha? Basahon ako kasi magduo ka nga ato gan. Ikaw unta magbasa na ni. Kamo sinilutan kamo nga mga taong walay relihiyon Oy. nga mibiya sa labing halangdon nga Dios. Paita. Oy sinilutan ka man dai kuno brad wa kay relihiyon. Nias Biblia, imong gibasa ka ganina kining Juan 1:5 paingon sa 11. Gibasa nimo, wala kay nabasa didto nga wa gikinahanglan ang relihiyon. Wala lagi. Wala, wagi kay nabasa no? Unya sa Roma 19 wasa kay nabasa nga way labot ang relihiyon, wa gikinahanglan ang relihiyon. Samtang ako karon nakabasa nga ang relihiyon gikinahanglan di ay kay ang relihiyon terskya sa Griego buto sa Last pag 3 minutes. simba. Kung ikaw nagsimba ka sa Dios, dili ba day ka maluwas kana usa na ka relihiyon. Usa ka na nga relihiyon brad. Unya kay wa ka may relihiyon, ingon ang Biblia, sinilutan ka. Unsaon man ka pagsilot sa Ginoo? Unsaon ka pagsilot sa Ginoo? Atong tanawon ha. Unsaon ka pagsilot sa Ginoo tungod ang imong pagsupak-supak niya. Ingon man siya, niya 35 bersikulo 18 sa Sirach. Ningon siya, og ang Ginoo mubuhat sa walay langan, dili siya makapailob sa daotang mga tao. Manimalo siya pinaagi sa pagdugmok sa walay tinuhuan. Dautan ko ng mga tao dahil brad ang walay tinuhuan. Dugmokon sila sa Dios. Uy, dautan ka dahil tingali brad. Ingon man ang Ginoo. Nga dugmok ko niya ang mga taong dautan Last nga walay 2 minutes. relihiyon, walay tinuhuan. Usbon ako. Ang pagkamanunubos ni Kristo wala kana ginigar sa simbahan Katoliko nga si Kristo mao ang manunubos manduluwas. Kumutuotan niya maluwas pero do na relihiyon kay ang ini system upit ang imong pagtuo relihiyon na in taon na brad. Pagtuon sa brada sunod. Di. Tuntun sa pagtuon sa sunod. Sunod na atate. Napay 1 minute. Napay 1 minute. Napay ay isa na pa Napay 1 yung Mr. Sir, dili personal atong ansay dire kun dili pagtuon sa Biblia. 1 minute, napay 1 minute. 1 minute. Yes, Biblia. Okay, okay, Oo, yes, Biblia. Ingon ka ganina nga, kamo di mo kuan, mo sa personal man na kamo. Kamo, ang imong Sige na. kami. Napakoy 1 minute. Padayon Padayon ko. Ang Dios do na siya relihiyon. Si Jesus dunay relihiyon. Ang mga apostolis dunay relihiyon. Pagkamalas ba sa mga tao nga may relihiyon? Wala hinuon sila relihiyon nga mauman ang pagsimba, pagtuo nimo munay usa ka relihiyon. Wa lang nimo masabti unsay kahulugan sa relihiyon. O musa kinahanglan nga kita magtuon usa ta musulti sa atong isulti. Kay basig wa ta masayon unsay kahulugan sa atong gisalikway. Wana? Napa, last 30 seconds. Last 30 seconds. Muna, 1, 2, 3. igsoon, akong ingon nimo, ang imong teksto ganina wa kay nabasa nga way labot relihiyon, pero ako akong Biblia ni dapig ug nitabang nako nagpamatuod nga ang relihiyon gikinahanglan kung tinuod kang nagtuo, tinuod kang dunay relihiyon. Kung nagtuo kang kang Kristo, any system of it or worship, sumala sa Okay, which time. dictionary. 5 minutos bro, 5 minutos. Ay mo sa 5 minutes. Sige, 5 minutes. Okay, start now. Sige. Ang atong igsoon nga si Noel Kusgitingog. Paisones, Kusgitingog. nagisgot man gyud kining giingon sa Hebreo 10:13. Ako ay puning basahon niya punsad. Hebreo 10:23 man ang giingon to brada. Sige. Sa imo Oy, ya. adoy na. Okay. Magpabilin kita nga malig-on sa paglaom nga atong gihutan kay makasalig ban kita sa Dios nga tumanon gayod niya ang iyang saad. Sige. Saad man sa Ginoong gingon brad. Pero kung ang akong gikuan ng Address Bible, di man nga pangutanan ni atong magpabilin ta diha sa atong pagka-relasyon diha sa Ginoo. Ang isbutang dire sa mga Hebreo taga Sige, relasyon. o relasyon sa Ginoo. Magpabilin kita nga malig-on sa paglahom sa atong gihuptan nga makasalig kita sa Dios nga tumanon ang iyang saad. Saad. O saad may gisgutan diri brad, pero imong ibarugan, barog kasi mo kay reliyon mo ibarugan mo. Ang ako kung pinaagi ni Kristo ingon nga ngalan nga manuluwas nga gidawat na to si Jesus Christ. Sige. Kaya ang relihiyon, Brad, why supat mo sa relihiyon kayo mo man ang atong... Awa na kay supat. Bila na Brad. Ang relihiyon, Brad, Bila na. naging klaro, Brad, wag ko relihiyon. Di man ang relihiyon na promote, Brad, kung anong pero lang, ang relihiyon, Brad, mismo ginaatong ng silunganan yun. Importante dia. Ang relihiyon, relasyon sa Ginoo. Maoy, importante. Dili yun ang relihiyon na nagkismo sa Biblia. O, sige.
Sige, Brad. Oh, sige. Napay oras. Oh, sige. Dili pinagi sa Napay yung oras, Brad. Napay oras ako. Sige. Sige. Oh. Muputol na Ang karon. pangutana dia karon ang kanang gingon sa Juan 1:12 katong yun ganina nako nga sa pagdawat lang ni Jesus Christ ingon nga manluluwas. O sige. Okay, sa ato pre, inyo mga gidawat si Jesus Christ ingon nga manluluwas ka gyud. Dili nagbarog kag reliyon pud imong kaugalingon. O reliyon lagi pahayan mo kanina. O wala problema ko sa reliyon kung sabay mo reliyon pero importante na ang relasyon sa Ginoo. O lagi. Dili lagi mo to kung reliyon lagi pero ang relihiyon man mo importante gid nato pero ang relasyon sa Ginoo mo importante ug ang relihiyon nga imong gikuanan diha imong sudlan. Oh, sige na. Oh, sige, sige. Time na. Napay ang Sige. oras na pa. Pero imo ni hatag. Ako na imong hatag nako. Oras. Wa Sige, man, sige. balik naman ka. Sige, balik naman tayo. Oh, Sige, sige. 5 minutos. Okay. 5 minutes. Sige, sige. Minutos. Ayag. Ako na sa Mananayon, ingon bro. ka Last na ganina lang, bro. nga wa kay relihiyon karon ingon na sad ka nga naa day relihiyon. O yun na siya nga nay relihiyon, relasyon Mapildi na. kuno sa Dios. Ambot. Sige. Asa kay tinuod ani niyang yang pangatarungan ba. Nga ganina isa way relihiyon gyud nga gikinahanglan. Dala-dala pa siyang teksto. Pero karon ingon na siya nga ikaduhan niyang katarungan ay tuo na kog relihiyon. Ambot asa ni yang panghuna-huna pa ingon, no? Oh, di na lang tingali gid tumpangan. Unya mga igsoon, klaro kayo nga muingon gani kag magtuo ni Ginoong Hesukristo ingon nga personal nga manluluwas. Pag ingon nimo pagtuo, umutuo ka ni Ginoong Hesukristo, sumala sa Webster Dictionary tan-awa ang pulong relihiyon ini system of faith. Pagtuo and worship to divine God ngadto sa Dios mo nay relihiyon. Na magtuo ka na agyoy relihiyon. Nasa relihiyon ba? Nya ingon siya na ako no. Pero wa kuno siya Ganina, wala. Pili na Wala. karon. Duha ka buk. Dili. Duha. Last 3 minutes. Oh nya. Ang reliyon di sudlan pero dili. Na ano na sunod si relihiyon kasi na wala. Dili Sige. kon nga reliyon ang i-promote ko dili si Jesus Christ. Sige Brad. Wala kay relihiyon. Ningon pa gyud siya. Ang importante ang relasyon nato ngadto sa Dios, no? Ang relasyon nato ngadto sa Dios. Imo ning gisulti ako ning isuwato. Nga way relihiyon makaluwas kay ang relasyon lang sa Dios. Unya, nganong naa naman kay relihiyon karon? Ngan wa man kay makaluwas, nganong ingon man ka nga naa na sa koy relihiyon? Pagtuon sa brad. Last 2 minutes, last 2 Pero minutes. na reliyon ako pero dili. Ako na ano lagi. Ino ko na reliyon i-promote pero si Jesus Christ akong i-promote dili ang reliyon. Ayun na brad. Tara, lagay. Ang Sige, akong last 2 isgutan minutes. ang Sige, relihiyon. lagay. Last 2 minutes. Ako, Sige, sige. sa imo ha ganina wala ko magsalga. Ikaw musalga ka sa ako. Unya. Last 2 minutes. Ang akong ingon nga ikaw nagsulti ganina wa kay reliyon karon nag-iyon sa kagnaan na sa kay reliyon. Way klarong baruganan. Way klarong baruganan og nagpaka kining kuan lang siya, kining nagpakauaw siya sa iyang mga kauban. Oh. Ikon ba ni sa kuan YouTube. Kuan ni sa YouTube. Unya makita ni siya nga oy usab niya mong kauban ang iyang reliyon dan yung sa imong reliyon Brad. Wala relihiyon. Sa imong unsa ka nga simbahan? Born again ko, Born again Christian. Unya karon ingon siya way reliyon. Muingon sa siya na reliyon kinapiit nas Biblia. Oh, unya live ni Wawa na oy. Unya naghatag siya sa iyang Last mga 1 minute, pastor. 1 Una minute. nga, manghinaot ko brad nga sa sunod maghuna-huna kita. Maghuna-huna Oh, kita. sige, kumusta na? Humana ang Sige, sharing. sige, wala na. Sige. Okay, sige hapon. Salamat. Prax, atang ko sa inyo, Brad. Okay na. Tara, kasi ka na. Ato na pag